Papanam, Edgar. Ijay suda da tatang. Kas iti singaw, inamanan sa rungkaran ni Silya. Kahit kaano ngay pasyar mauti bagbaga manubyam. Nabayagin ngay istoryam day ta anubyam. Ngam di mo pa inyam amo kada kamay kaninanang mau. Unto Adan tulad ta kaday. Makumikumpay lang amin ni Silya. Ay, na yan. Mapanin titawan, Edgar. Alukuyam tinubyam, tagkasar kayaon. Madanon tulad ta kaday. Di kaya ganat. Talin-linayin may pailati ayan-ayat may. Tapno sana makusal. Nasaya at magtain may ka, Edgar. Agda problema. Ha? Hinyan day tangay Silya. Ay, delayed man ang tisweldo mi. Adanas kan abayada ng awan pagbayad ko. Sana problema day tang. Nagdakwartat. Naglako ang itimulak abins. Natsamba at tinangina presyaw. Ha? No kasta, nakaapit kan itimulam anatan? Wala. Apay manuti ka sa pulang. Ibagamtek kang ka. Kwa, 3,000, Edgar. Ay, sigay. Mabila nga. Day tinay. Oh, agyaman na. Ay ayatin ka unay. Agkasartan. Ha? Agpaisaw. Kaya mo tipay kasar kanyat? Wen, ng pagsaritaan tantupay anaimbag ti may papan iti dayta, Edgar. Saan pa'y nga ita? Kahit, anyay, rumor ta. Intag pasyar. Kasla masadotak arumor, Edgar. Inaklaangan mangi take out iti makan. Ta dito'y talaangan amangan. Anya? Pasensya ka na. Ngumawan ganas ko arumor ita. Ag food trip talaangan dito'y dagos ko. Auntie, anyat trabaho Genobia ni Insan Edgar. Sales lady ka no, iti may sa amor ijay syudad. Ay, adan sa mga makatawanan ng agnobyo, Dante. Una, nga maging gaita. Saan mi pa'y anakit kita ti bagbaga na anubya na. Wang nga raud. Di na pa'y mga minipasyar dito'y lugar tayaw. Diyak man mo, iti dayjay akasinsin mo. Wano, saan nga takayat di babae ti umay dito'y? Wan siguro Tasigon kinidgar, managbabain ka na tinubya na. May mayat kumamala ang ano mamamuyaw. Nabayagan ngay bagbagamay. Ngam saan mimot ang mauray. Di namot ipasyar dito'y balay tinubya na. Di na pa'y lang arod ikasar. Agurnong da kanupay. Kaanon to pa'y ngay? Mapmapanan titawan. Ay nakaanakan, day tangarod mo ti bagbagami kini Uncle Mau. Ngam awan pa'y mo. Diyak mo kadakwada. Insan, damag ko nakatsamba ka kano iti presyo ti mula man natin nga. Wanin sang. Talagang agsuswerte ka, Insan. Ay, mabalin mo ti mga sawa. Ado siguron turnong mo. Awan pa'y nga raw. Kasanungawan ka nagsasaruno ti panagswerte man naglakaw. Kwa. Ado ti pakausaran ti kwarta insang. Kas kumaitan niya. Kabaro ka mo, Insan. Awan paggastusam. Adamo business dante kan uncle. Tadapwisto da ijay ila pagtagilakwan iti ikan. Ay, kwa. Basta insang. Ado ti paggastusan. Iso nga. Awan pa'y urnong kao. Ay, nakalako ka man iti mulam manatang. Agpasyudad ka man nga ta, Edgar. Kung tatang. Tapag sarita amin kanisilya ti kasarmay. Ay, nagsayatan nga nakaw. Ay, sige, ikasar mo nga rodan tinubyam. Ang among pa'y magkada kami nga umuna. Di na nga rog masangaw. Tama kumikom iti trabaho na. Sa nabali tayo kasar kon iti mabiyay. Malala. Di yun ibaybayag. Tanay, mapanan titaway na nakaw. Malakayan kan abaraw. Pumayak man na nang. Nay, nakapasyar ka magdanay. Agam, apay ngagmay saka. Ayan ti asawam nga ay. Nagsina kami? Anya,
Apay ngay, nagapa kayo manail. Uy, pinapanaw na kay balay ita. Isungag, naudak man nanditi balay. Anya? Jak pagtatakunan day dya babae. Saan na bali ha? Tasan kami mo ta nagkasar? Ay, una yan aya. Mala, tulungam lang arudan ti kabsat mo nga agtalawon. Wano saan, da kamay ti tulungam nga aglako iti ikan ijay ilay. Wintaw. Masanutak pa ila ita. Kahit puti agina na. Tumulong akto ano gumagatak na na. Planok nga roti ag subling ag trabaho di syudad manong igar. Angem kasla masadutak mo nga ag trabaho. Apay, awan naman na maurnos tinagbatan nyo ti asawam, danay. Awanan manong. Nagsina kami na talaga. Inaldaw mo lang agapa kami. Iso bay-bay amon da jay. Ay, anyang. Si kangay manaw. Damag ka, kada kanunubya medya syudad. Ay, danay. Kit ikasar mo na. Alalo kuya nga rudan. Hindi na pa'y magkayat. Ay na, di mo ibay-bayag manong. Ay, wam. Tanay, mapanan titawan. Asawam ki day. Aw, ay, nagatang ko amin na nakasapulam dito boarding house mo silya. Kumplito man nanti bastaw. Agyaman ak Edgar. Ay no, mababaiнаkan kan. Adon ti gastos mo kanya. Awan anyaman na. Panagri na ngamin kaasawa kan. Ha? No payawan pa'y napasamak itinagbaitan ta. Panagri na kaasawa kan. Oray siya Edgar. Kasla asawa ka matan. Respetuang ka nga main. Ay ayateng ka. Ti kaya ko kay nasinaw ka nga idatag ko iti altar. Nagsingpet ka abaro Edgar. Kahit kasano ngay. Pagsasaritaan tayo kumanti kasarta. Apay, adda ka di aramaten tangag kasar. Kat itad mo mat kanyak ti kwartam. Ada ha? Sa bali latit itag ka. Ada nakalasi na para iti kasarta. Ah, kasta ka di. Isong awang problema iti magastaw. Tulagan tayo iti kasaran ta dumanong kamay. Ah, ay uwan. Kaya't kumatan ti makiasawa kin ka Edgar. Iso na lang, tadapay nga min tultulungak akabsat ko nga agad-agal. Ah? Doa semestri laangan, Edgar. Makalpas ton ti kabsat ko. Ay, Edgar, maawatan na ko ma. Sabi ko mata mauray na. tunggal idarirag ko ti kasarta. Andala tama lapod niyo. Pasensya kan talaga, Edgar. Sana bale, taubing tapay mo't. 38 mo lang, kat 27 ko mo. Lumakaya ka baraw. Iso ang madanaganat. Ang mga no ikalang naktaw. Saan? Ay, ayatan ka. Apay ko mga aramitok dekta. Diyak ka ba ilan ti maisinakan ka? Ngamin, nagsaya at kaunay kanyak, Edgar. Sa pala ko ma, tadi nakto pasakitan. Sige, aw-awato latan. Ang tatgam ko matikid daw ka. Ipashare kay di balay ta, kaya da ka maam mo dagiti dadakkel ka. Ha? Sige. Patgak day takid daw mo, Edgar. Basta anusan nak po mga orayan na. Diyak pa'y lakayat ti makiasawa. Taada pa itultulungak akabsat ko. Wine, maawatan ka? Gapotay ayatan ka silya. No kasta, nagpasyudad ni Manong Edgar na na? Tanakala ko manon itimula na anatong. Talaga mat ni Manong ah. Manipod at dan nobya na di syudad. Kanayon na nga wan diti balay. Agbalin sa mutin si Tiboy ti kabsat ka. Ay kat gagangay na iti agay ayat kastamot laken ka idi Dimot adda idinubyam ijay syudad. Kanayon mo iday nga istoryaan nga adda nubyam iday. Idi anang. Nabayagan na nagsina kami. Aguray ka. Dimot ko nam a sales lady iti mall JX mo idi ijay syudad. Boy, nanang. Apay, anya trabaho tinubya ni Manong aya? Sales lady mo't laang iti mall. Ay, kastaya? Ay, ang mga nagkatrabahuan da iti X ko iday.
Agyaman at tayo manugo ka ngagpasyar iti balay may. Mabainak mo't ngaminkan ka. Kanayon ka apaayon. Iso nga ita, pagustuhan ka man mo't. Basta saan tapay lang nga agkas-kasar Ang mga no ikasar na ko no makaawid ta ijay balay yung. Saan? Saan ka apirsahin? No talaga di mo pa'y kaya tipay kasar kanya. Respeto ti amin na desisyon mo silya. Agyaman nak Edgar. Ngayon rin na. Agrubak ka. Tagawid tayo di balay may. Nay, nanang. Nagdakkel mo da kardero ti paglutuan niyo. Sino tinutlutuan niyo? Sumangpot damanong mau kan tinubya na numadamdama. Pasyar na tinubya na dito'y balay. Nay, imbag man. Ay, nasaya ta. Tapno, amu yung tinubya ni Manong. Wan nga raw, nabayagan na kayat mi makita. Iso nga agluto ak iti pagsasangwan tayaw, anak kaw. Silya, isog na ng kintatang. Naimbag nga orasyo, tata, nana. Kastamot kan ka, balasang kaw. Ay nabayagan na kaya da ka makita basahang. Iswa na yung bagmitata nakapasyar ka dito'y nanumu abalay may. Makumikumak ngamin iti trabaho, tata. Ay, si Mangpot kayo Ha? Ha? Danay, ni Silya. Kayan ayat kau. Ang Silya, ni Danay, kabsak kau. Ay, sigay, mabitla ang tayo nakisaganan ti pangaldawan tayaw. No, kasta. Dani, ti pudpud no anagan ti kabsat mo. Kaya Dani mo talaga. Amang matinti sa bali anagan na. Baro pa iti kabsat mo? Baro manin Tanagsinadan iti kinalibin na diti lugar may. Anya? Ay, panawang ka pa diti balko na. Tayo naman agsodal iti nyag. Uminong ka man iti tubog ti nyag. Sige lang, Edgar. Silya. Nasaya at tayo masidag ka. Awanan ka iti ba Ay, Silya, pakawanan na ka. Ulbud ka talaga. Isumot la sa bali anagan timbagam anagan mo kanyak. Tapi naglulukwan naklaan. Pakawanan na ko, ma. Sorry. Sana balay, tadamot ang tikabsat ko akasukat ko. Patsya ka, maipatag na ka ti hustaw, tikabsat ko. Sana mabalay. Kalpasan ti amin. Kas jela ti kalakanakan ka ti panang panaw mo kanyak. Idi na mo ama si Kugak. Pinanawan na. Kumusta gaham ti sikog mo, iday? Awanan! Naalisanak! Gapo siguro iti pan naka-stress ko. Iso naalisanak. Anya? Dani, ayayatan ka lang tangaging gaita. Pudno akinagura ka. Ngamruming bangmutlat ta tinalaw sa panagayat ko kan ka. Ayayatan ka. Kasano nga tikabsat ko? Saan ko ngay ayatan, Edgar? Pinaramat ko lang ang tapno malipatan ka. Di ka pulos na pukaw iti puso kan panunod ko, Dani. Si kalat tati ay ayatag. Please, amumata si kati kaunaan nga inayat ko. Ituloy ta ko matirelasyon ta, Dani. Pangasin. Pakawanin nak, Edgar. Ngamno amok akabsat mo ni Dani. Sa anak-anak relasyon kan ka. Ay, Silya. Saan ngamin nga imbaga ti kabsat mo ti pudno anagan na? Iso adyak amo ang kabsat mo gayam. Laging itak. Ngampot dantan ti amin kadata. Ay, ayating ka, Silya. Masi ka kumama kanyak, Amo mo, ka sa ti panagayak ko keng ka. Nari na mulay ta. Ang mapay nga ngay ka lang na umutay. Pakawanan na kumain ka. Ni Dani ti ay ayata. Manong, pakawanan na. Ang mawan plano ka mang pasakit kang ka. Diyak ni namnama ni Silya magaham ti bagbaga manubyam. Nagsublit ti sigud arik na kunkwana. Apay asak pa'y tinapili o pasakitan. Apay nga nagkurangan. Apay akas to ti mabal pasamak.
Inayat ko iti gusto ni Silya. Impay ko amin na panawal ka na tensyon ko kung kuwara. Pinangnamnaman na lagayam iti awan. Awan po siya. Kasto yung lagayam di subad na iti aglalapusanan. Ngayon pa'y ko kung kuwara. Pati dagiti naglakwag iti natangamulak. Inintag ko kung kuwara. Amin nakidawon na itagaw. Ay tagangaroon na itasilya. Yaman naman, napasaginan na may lagayam. Ay, Pasensya kan manong ha. Ay, awatom ko matigasat mo. ha? May saka may? Nagsina kayo lang arudan, sinublihan pa ilaan. Hindi mo pa ila ipabigay magkanyak. Napyakan ka, taububing ka gamyak. Yang ay, nagbaka ko na baraw. Iso nga ipabigay mo lahat ako makanyak ko ni Silya. Lading ita, manong. Ay ayatat pa ilagayam ni Silya. Ha? Pumano kayo arudan? Sana dito iti pag nagitan niyo. Umadayo kayo. Diyak kaya't na makita ti panagro-ro pa yun, ha? Ay, nanang. Dakay mait. Sumrek kayo ah. Ay na, siya kung tipim masyar. Tadi kay mo't makalagipan nga agawid ije lugar tayaw, danay. Kumusta kayaw, kinisilya? Nabayagan, ngagdandan na kayo kinisilya, danay. Apay, awan pa'y plano yaw ngagkasar. Awan mo trabaho k nanang. Nagsapulak pa iti trabaho. No kasta, awan pa'y latrabaho ngaging gaita. Ay nananang, sadot day tang anak yaw. Ha? Awan pa'y serbin amaskulado. Di man ang trabaho. Siyak timang manggad para iti pagbiag mi. Anya. Agtal na ka man Silya. Manulat sweldom ka, sales lady ngay, nagbasik. Amo mo't gayam abasik. Ngam apay adinak tulungan nga trabaho. Ha? Isubli kun tanak yo kada kayo nanang. Kanayon kami mo't lang agapan. Ha? Nauma akon iti kinasadot na. Naimbag pa'y ni Edgar. Adayo gayam anagagagat ni Edgar ngam sika. Isong agsina talangan. Uray ta saan tamot anagkasar. Kan awan anak ta. Sina di sina. Day talang ay. Nagsina talang rod idain. Hanggang nakisinubyan ka pa ilang aming kanya mait. Pinilit na. Malala-ala husto daytan. No kadayon kayo mo't lang agapa. Nasaysaya at lang agsina kayaw. Ano kasta, nagsina kayong kinisilya, danay. O manong, makauma ti ugali na. Sublatang manan ano kaya mo? Anya? Una kita pa nagkikitam kada taon, danay. Apay agbibisina kiti babae. Ha? Agbakala barown. Yung ti sublatek ti subsobram. Ah, Ni uray awam may. Uray sa anak agwapaw. Amok ti agpili ti agbaling nga asawak. Kukwam lang nga. Tanabayagan na nalipata da di babae. Inumungtak nga rod, ti kabsat ko, gapoy ti kasjay ng imbaga na kanyak, manang biyanang. Kasta nga minawan respeto na kanyak amanong na, iti kasjay ng imbaga na. Nagsina nga rod, dagiti duwak at nakasarak manen, iti sabali a nobya ti kabsat ko. Ngam siya, tawang pa'y nobya at ngaging gaita. Tawang pa'y mat makita, wano pakarik naak, iti ayat. Kat nugasat ko ti agbaak abaro, awataklatan. Alakastan, to'y pagayam mo, Edgar. Please like, share, and subscribe. Thank you.